Syukran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Padayon sa tuwang nasugdan kaganiha, bali susama sa atong nasabutan, so atong tukion karon kadtong mga butang kasagaran mali nga mabuhat nato sa bulan sa Ramadan. Unta, dili unta siya dapat buhaton. Ang una diha, magsugod ta sa pagkaon og sahur, pagsaw, pagkanang saw. Pagsahol, basa pa sin tawsog, magsahol kita. Magsahol. Pagsahur. Usa ba ang kasagaran mali diha sa pagsahur? Kasagaran ang naandan mumataog sayo alas 2 sa kadlawon. Unya mukaon. After mukaon, matulog dili na makasambayang og waktu fajar. Mauna ang pinakadakong mali diha nga mabuhat. Was sunnah huwa ta'khir as-sahur. Mo nang sunnah. Mukaon ta og sunnah kanang sahur, kanang late na. Kung halimbawa ang atong waktu fajar alas 4:15, mga 30 minutes before fajar, diha ta mukaon og sahur. Ngano man para after nimo mukaon og sahur, makauban pa ka og sambayang. Og salatul jamaa, og nabuhat pa nimo ang sunnah. Muna kasagaran mali. Mumataog alauna sa kadlawon alas 2. Unya alas 3 mukaon na. Pagkauman matulog. Dili na mumata hangtod alas 5, di na mo sambay og waktu fajar. Mao na ang pinakadakong mali diha nga mabuhat. So mo na ang sunnah. Mo na sunnah nato. At ta'khirus sahur. Unya dili pod usapod ikaduha pod nga problema nga mali nga mabuhat nato sulod sa bulan sa Ramadan. Kanang buhaton nato ang adlaw sa Ramadan nating katulog. Mo nay common problem sa bulan sa Ramadan. Pagkaman og sahur, sambayang, matulog na hangtod waktu duhur. Pagkaman sambayang sa duhur, matulog na po balik. Mo na'y pinaka-problema. Ang bulan sa Ramadan, lil ibadah. Ang Ramadan, ting buhat o kayuhan, ting ibadah. Dili ting katulog. Wa amma, basig na musulti sa kuha, Ustad, usa may masulti nimo sa hadith nga, naumus saim ibadah. Katulog sa tao nga nagpuasa ibadah, tama na. Pero dili tibuok adlaw matulog. Ang mabuhat tibuok adlaw matulog. Ikaduha, tibuok adlaw magsigig tanaw og TV or DVD. Mo na, mangarkila og DVD kay magtanaw tibuok adlaw. Ang pinakamaot pagyud magtanaw og dili mao. Magtanaw og dili mao. Sambasa pa ng kagan, magtanaw ng pusaka. Dili yung tanaw pwede buhaton. Nagsulti na ang bulan sa Ramadan. Dili lang tiyan ang atong pinapapuasa, dili lang ang baba. Pati ang atong mata. Wala ikaduha, ting katulog, ting tanaw. Ang ikatulog, ting suroy sa mga mamugnaw dapit. Mao ginay kasagaran. Ato tagmol, magpabugnaw ka dito. Ang uban ang usin. Waliyadu billah. Dili unta pwede buhaton. Dili kana ang angay buhaton sulod sa bulan sa Ramadan. Ang ikaapat, kapi nakadakong mali nga buhat sa bulan sa Ramadan, ting chismis. Ting libak. Ting buhat og isyu nga dili tinuod. Mao na ang pinakadakong problema. Yaqulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada qawl az-zur wal 'amal bihi, falaysa lillahi haja an yada ta'amahu wa sharabahu." Kinsa daw ang dili magpalayo sa dautan nga buluhaton, istorya man or lihok, dili daw kinahanglan sa Allah ang iyahang
pagkagutom or ang iyang pagkauhaw. But pasabot, walay benefits nga makuha siya sa iyang pagpuasa. Pero dili ingon nga, batal lang ang iyang puasa. Nasa'y puasa, pero kulang, nakulangan og dako ang iyang reward. So dili na balas, badas. Mo to'y gingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dili nato buhaton ang Ramadan nga ting katulog, ting tanaw og TV, ting pamina og music. Wada haram. Ang mga sahabat, ang Gazwatu Badar al-Kubra, first gira sa Muslim, Gazwatu Badar, unsa nga bulan sa Ramadan. Halos tanang gira sa agama Islam na timingan sa bulan sa Ramadan. Unya moingon ka nga laay itrabaho, kapoy itrabaho kay nagpuasa ko, dili dahilan ang puasa. Asa may mas bukat sa gibuhat sa sahabat. Ang bulan sa Ramadan, ting zikir sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang bulan sa Ramadan, ting basa og Quran. Ang bulan sa Ramadan, ting dua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili ting chismis, dili ting pamina og music. Ang uban, magmukmuk sa kwarto kay mamina og music. Ti buok na, hangtod iftar. Mugawas lang sa kwarto kay mukaon na. ويقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم من قعد واستمع إلى قينا صب في أذنيه الآنوق يوم القيامة. Kinsa daw ang ninglingkod unya naminaw og music, bubuan ang iyang dalunggan og tingga nga gitunaw pag-abot sa adlaw sa paghukom. Simple lang tingga lang ang iyabo sa iyang dalunggan. Summa, giharam ang pagpanlibak. Dili ting libak ang, dili lang sa bulan sa Ramadan. Bulan man sa Ramadan or dili bulan sa Ramadan, dili ta pwede man libak. Except sa katong gipwede. Kana mujarrad libak lang kanang istoryahan lang nimo ang tao, kay buhaton lang nimong katawanan, hada haram. Hada haram. Mas worse manlibak ang lalaki kaysa babae sa akong pananaw. Ano man, ang lalaki manlibak, himuon lang katawanan. Muna sa mga lalaki, istoryahan ang usa ka yang nakita, ako abdalunggo na to, yan katawan dayon. Pero ang babae, lain manlibak ang babae. Magpagawas lang og hinanakit ang babae. Murarabag gwapa, naglapad lang ilong. Ana ang kasagarang babae, magpagawas og hinanakit. Di ba? Mo na babae, dili himo ang katawanan. Ana lang, murarabag gwapa. Naglapad lang naong niya. Ana kasagaran babae, pero ang lalaki manlibak, tako ag ngipon may murag rabbit ba? Katawa dayon. Mo na ang lalaki manlibak. Mo na nag-ingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atadruna manil ghiba? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Al-ghiba, dhikruka akhaka bima yakrah. Nakabaw ba mo kung unsay pagpanlibak? Allah ug ang sinugo lamang niya ang nakahibalo. Ang pagpanlibak anang Nabi, pagahisgutan nimo ang problema sa imong igsuon unya kanang madunggan niya malain siya. Para nang buhatan nimo istorya kanang katawanan, dako sa ngipon, dako dunggan ana nga katawanan dayon. Nya kung madungog niya malain siya. Muna, amo sa kumparanaw lang na, mas worst manlibak ang lalaki kaysa mga babae. Pero dili unta pwede buhaton na. Labi na sa bulan sa Ramadan. Dili pwede. Unya, nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sige na nato madunggan kininaaya. O sige nga sa Allah subhanahu wa ta'ala, wailul likulli humazatil lumazah, alladhi jama'a malaw wa addada. Asa meaning ato? Wail, mama na wail. Wadin fi jahannam. Wadin di mana pangpang. Pangpang sa impyerno. Wail, ka-impyernuhan sa mga tao nga nagapanlibak ug nagapandaot. Alladhi jama'a malaw wa addada. Katong mga tao nga nagatapok lamang og kwarta. Bimana, kung sabto natong aya,
bintaha daw manlibak ug mandaot katong tao nga kwartahan. Kay katuhuan. Pero ang tao nga pobre manlibak, mandaot dili katuhuan kay pobre man. Tanaw ang nahitabo sa tuang sitwasyon karon. Ha? Ibalik tanaw nato ang ato ang BBL. Kisa may nagapandaot? Mga senador, kwartahan. Tanaw, gituhuan sila kay naman sila kwarta. Pero kung ang mandaot sa tuwa is pobre, dili katuhuan. So, tinuod ang gisulti sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero, haram. Dili pwede sa usa ka Muslim nga manlibak. Dili ka pwede as Muslim ka nga nagpuasa ka, dili ka pwede magsahur og libak. Dili ka pwede mag-iftar og libak. Kay kung gawas pa na sa Ramadan, mamahaw og libak, maniud og libak, manihapon og libak, napa snacks nga libak. Dili na pwede dapat buhaton. At saka yung yung usa pa to katong namima. Dili pwede sa usa ka Muslim ang magbuhat siyag namima. Namima kanang magbuhat siyag issue. Buhatan niya issue ang isa niya kaigsuon, niya dili tinuod para lang mag-away. Ingon si kuan ba pangit daw ka. Nya mudagan na po sa pikas. Bay ingon si kuan ba dako daw kag ulo. Pagkita sa duha nagsumbagay tungod lang sa imuha. Mo na ginatawag nga namima. La yadkhulul jannah namam. Dili makasulod sa paraiso katong tao nga sige mandaot, sige mambuhat og isyu nga dili tinuod. Nakainumdum ba mo atong hadith sa Rasul sallallahu alaihi wasallam? Lamma marra biqabrain innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzaban illa fi kabir. Amma ahaduhuma fakana la yastanzih min al-bawl wa amma al-akhar fakana yamshi bin namimah. Arang Nabi Muhammad SAW, nagbaktas sila, nga nakalabay sila og duha ka lubnganan, minteryo, gilubong. Anang Nabi Muhammad SAW, sa kamatuoran silang duha, gisilutan. Wala sila gisilutan sa gamay nga sala. Gisilutan sila tungod sa dako nga sala nga ilahang nabuhat. Ang isa, kung mangihi, dili mangilo. Murag iro. Pagka mag-ihi, pisik-pisik lakaw. Kada musaybit lang sa kan ba no? Musaybit sa punuan, musaybit sa kanang mga haligi. Pagkoman pisik-pisik lakaw, sirado sipir lakaw. La yastanzi min al-bawl. Gikonsiderar ang dili mangilo gikan mangihi, considered siya nga major sin. Dako nga sala. Pero kung pangutanon mo, mangilo ba ka kung mangihi ka? Sa may tubag. Tama gyud. Kung mingon ka nga mangilo ko kung mangihi ko, nakay diferensya sa utok. Usa man nimo pagpangilo nga nangihi pa man ka. So diha ka mangilo pag ka man nimo gihi. Mo te primero, ang ikaduha, wa amma al-akhar fa kana yamshi bin namima. Ang isa sa ilaha gisilutan tungod kay sige siya og buwat og isyu nga dili tinuod. Kana mandaot ang og tawba. Bungkagon lang ang usa ka grupo, bungkagon ang usa ka community, bungkagon ang duha ka manag-amigo. Mo na ginatawag nga namima. Kana buat-buat og isyu nga dili tinuod. Likayan na sa usa ka mu'min nga nagapuasa sa bulan sa Ramadan. Dili na pwede buhaton. Wa kadhalika al-kadhib, ang pagpangimakak. Dili pwede sa tawo nga nagapuasa nga bakakon siya. Inna sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ilal jannah wa inna ar-rajul la yasduq hatta yuktaba inda Allah siddiqa wa inna al-kadhib yahdi ila al-fujur wal fujur yahdi ila an-nar wa inna ar-rajul la yakdhib wa ma yazal yakdhib hatta yuktaba inda Allah kadzaban. O kama kala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagkamatinud-anon daw padung sa kaayuhan, ug ang kaayuhan padung sa paraiso. Ug ang lalaki magsigig sulti og tinuod hangtod nga isulat sa Allah subhanahu wa ta'ala nga matinud-anon siya. Unya, ang pagpanghimakak padung sa kadautan, ang kadautan padung sa kaimpyernuhan. Ug ang lalaki magsigig panghimakak hangtod nga isulat sa Allah nga bakakon na siya, wala nay mutuo sa iyaha. So klaro kayo ang giingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dili pwede nga buhaton nato ang bulan sa Ramadan nga ting tulog. Dili nato buhaton ang bulan sa Ramadan nga ting chismis, ting libak,
ting panghimakak, dili nato buhaton ng Ramadan, ting tanaw og DVD. Labi na ang ting suroy. Dili pod ting busy sa kanang labi na karon nga high-tech natong panahon, sige text, call, talk and text. Mo talk pa, mo text pa. Talk and text kanang call, texting, then apil na diya ang mga media, diya mga apil ang mga FB, Twitter, Instagram, unsa pa ba diha? Kilogram. Gamiton nato ang FB sa pagsubaybay sa mga kaayuhan. Wala man totally giharam na siya. Haram na siya kung gamiton nimo siya sa haram. Gamiton nato na siya sa kaayuhan. Sa ikakusog sa atong agama Islam. Unya, ang usapod ka mga dili nato mabantayan nga mali, mga igala, mga igsoon sa bulan sa Ramadan. Sabi lang no, kato sa mga tao nga nagapanigarilyo. Mga tao nga nagapanigarilyo. Bulan sa Ramadan, nagapanigarilyo gyapon sila. Mao ni ang problema. Kanang ginatawag sa kagan man ay galapis. Ay galapis kuno. Pero high-tech naman, nag-ballpen. Lapis, ginatawag ni naglapis kuno sang kagan. Kanang manigarilyo. Tinuod, dili siya makabatal sa bulan sa Ramadan. Pero nakakumit siya og dakong sala. Ang pagpanigarilyo, consider siya nga haram kay makadaot siya sa health, sa kalusugan. Dili siya makruh. So muna, unta likayan nato kini nga mga butanga sa bulan sa Ramadan. Dapat pagabot sa bulan sa Ramadan, wala pa ning sulod ang bulan sa Ramadan, dapat insakto na to ang pagtawbad sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang napay usa ka mali. 100% napagyapoy nagabuhat ani or napagyapoy mo buhat ani unya or ugma. Ang unsa man maligo kay Ramadan na. Maligo. Ipangutana ka, Ustad, usa may hukumana? Usa may hukumana? Kung ang inyong niyat, ang inyong intention, part na sa Ramadan, haram, bid'ah. Pero kung maligo lang ka, kay nanimaho na kang kagwang, walay problema. Walay problema kung maligo ka. Kaya atuan naman ang tradisyon, ada, kultura ng sigigligo. Pero kung ang imong niyat, kay part na siya sa bulan sa Ramadan, haram, bid'ah. Unya, ang problema pag yun, magpaligo ka. Magpaligo. Unsa may isulti ni Bapa, o ni Pandita, nawaitu. Tanawa, mali na diha. Nawaitu. Gusla Ramadan. Mustakbilal fardan. Mustakbilal kibla. Lillahi ta'ala. Tanawa, giliguan, nawaitu. Mama na nawaitu. Nagniyat ko. Nagniyat ko. Unya, giligo nimo, dapat dili nawaitu. Anwaitu ka. Lugar Arabia, anwaitu ka. Pero, diya na term, mali lang gyapon. Ang niyat, dili isulti. Ang niyat, kasing-kasing lang. Unya, gisulti sa dila. Nawaitu gusla, nawaitu salatad duhri, 4 rakaat fardan lillahi ta'ala, mustaqbil al-qibla. Allahu Akbar. Ang talaffud bin niya, dili pwede. Ang pagsulti nimo sa niya, dili pwede. Dili siya part sa mga ibada. Ang pagsulti nimo niya, illa sa ubang ibada nga gipwede ang pagsulti sa niya. Halimbawa ang pag-hajj, kinanglan nimo ilapal ang imong niyat. Pero ang puasa, sambayang, dili pwede isulti ang niya. Diya palang daan, nawaitu. Namali na. Nawaitu, ikaw ang nagniyat, ikaw ang nagligo, pero giliguan man nimo. Muna na ang mali diha. Maligo. Bisag unya, maligo ka, walay problema. Bisag ugma, adlaw-adlaw ka maligo, walay problema. Muna ang usa sa mga mali sa bulan sa Ramadan. Sunod nga mali sa bulan sa Ramadan nga mabuhat nato. Nagtuota nga makabatal sa bulan sa Ramadan. Kanang maligo. Dili makabatal sa puasa ng maligo. Masultihan talmudaan.
dili makabatal sa puasa ang maligo. Mabatal ang imong puasa kung magnganga ka maligo. Kung imnon nimo ang tubig, batal gyud ang imong puasa ana. Dili makabatal og puasa ang maligo. Sunod nga usa lang gyapon nga nasa tong mga hunahuna, daghan lang gyapon mangutana. Bisan ako gipangutana, Ustad, kanang magpagupit ka sa bulan sa Ramadan, mabatal ba ang imong puasa? Unsa may connection sa babaog sa imong buhok? Unsa may connection sa babaog sa imong buhok? Except kung kanon nimo imong buhok. So dili makabatal ang pagpagupit. Mao na ibutang ninyo sa inyong una-una, dili makabatal. Ang sunod nga mali sa katanaw nako, mali og hugaw tan-awon. Magsigig panluwa. Nana ko nadunggan. Puasa na pod sa Muslim, baho na pod. Baho na pod ang mga masjid. Mo ni problema nato. Magsigig panluwa bisag asa, flying saucer. Uya nay uban astagfirullah ladim. Tabi lang, tabi. Kanang musulti nato nga ibundak na lang nato si Lord, kanang damak ba damak. Dili ka balo moadto sa CR kay didto manluwa. Nganon diha pa man gid manluwa sa kilid sa masjid. Ang uban damak sa bintana. Abre pak. Anya mo di pa gid mo diretso kay mo musangit pa nya anang pa sa kamot. Mao na reality nato karon. Dapat bulan sa Ramadan ting limpyo, dili ting baho. Pero timanin na, bulan sa Ramadan, grabe luwa, laway, plima. May hinog na kaayo. Dapat manluwa mo, tabunin ninyo gyuta. Kay nga naman, na ay side effect ana. Kanang paghatsi palang gani daan, paghatsi, million of bacteria ang mugawas sa imuang lawas. Unya, according sa mga doktor, 50 meters abton pa ka sa iyahang kagaw. Muhatsi ka, 50 meters. Mo gani na, tabunan na to itong baba. Unsa pagkaha ka ng manluwa ka. Pagluwa nimo, pertinang iluha, hinog na kaayo. Ning tugpa ang langaw, unya ang langaw ning adto sa imuang prutas nga imuang pag-iftaran, imong nakaon ng prutas. Tanawa, mo nay mali nga mabuhat nato sa bulan sa Ramadan. Sigig panluwa kay nagtuo sila ang laway makabatal sa puasa. Dili makabatal sa puasa ang pagtulon og laway. Mauna ang dakong mo na problema nato. Sa kakulang nato sa pagpangat-on, ang mga kaninunuan pa nato ang ato ang naadap nga balaod. Tanawa, magsigig panluwa, hantod nga naugan na lang ang tutulan niya. Hantod na sakit na og kanang tonsillitis. Kay wa na may laway kasi gina mag mo na problema. Di ba? Sunod nga nasa itong mga hunahuna, nagtuta nga, mabatal ang atong puasa. Kanang manghigog mo ka o kanang malimpyo kag dalunggan nimo. Gipangutana lang yapong ko ana. Ustad, kanang manghingog mo ka ba o kanang malimpyo kag dalunggan? Makabatal ba nagpuasa? Anak ko, makabatal. Ana siya, daan palagi ko, makabatal. Makabatal kung imong kanon. Dili makabatal ang kanang manghigog mo ka o kanang malimpyo ka sa imong dalunggan. Dili mabatal ang imong puasa ana. Ang uban nagtuo sila nga makabatal, tibok usa ka bulan. Nagbaga na ang ilang ilong og dalunggan. Mo na problema kay nagtuo sila lagi na batal. So dili na lang, di naman limpyo, di namang limpyo silang dalunggan. Unya an nakapait pag yun. Pati daw pagpanghingo ko, makabatal sa puasa. Anak ko, unsa man day imong ipanghingo ko? Baba or nilkater? Nilkater, Ustad. Ngano mabatal man ang imong puasa? Nilkater man day ang imong gigamit. Wala man kanimo gipaak ang imong ngipon, ay ang imong kuko. Sa wala, Ustad. So, dili makabatal. Kini siya mga igala, mga igsoon. Dili ni siya makabatal sa atong puasa. Dili ni siya makabatal. Kung ang pagpangalimog mo gani, dili makabatal. Kung sa pagkaka ng malimpyo kasi mong dalunggan, napay pinaka-worst. Ustad, ka na muhilak daw ka sa bulan sa Ramadan. Batal imong puasa? Wala mabatal man. So may dahilan.
Kay hilak man ustad. Aw siguro mabatal kung imong saluro ng imong luha, imong baba. Oh. So kanang paghilak, pagpanghingog mo, paglimpyo sa imong dalunggan, pagpagupit, pagputol sa imong kuko, dili ni siya makabatal sa puasa. Pagpaluwa, dili ni siya makabatal sa puasa. Ang pinakadakong problema mga igala mga igsoon karon nga panahon. Dili lang karon kun dili pati pud sa una. Aun sa man. Dili ta magkasundo sa pagsugod sa puasa o pagtapos sa puasa. Naagyoy mag-una permanente. Dapat unta mga igala mga igsoon dili na unta kita magkaproblema sa pagsugod o pagtapos. Ngano man naa na tay darul ifta. Naa sila ang desisyon. Didto ta mosunod sa ilaha. Kung namali sila, sila ang musagubang sa tuang sala. Ngano magproblema man ka? Dili man nato na trabaho. Trabaho ka na sa mga ulama sa darul ifta. Dapat dito ta mosunod sa ilaha. Karong gabi una magsugod ang atong niyata. Karong gabi una magsugod og tan-aw sa bulan. Kung makita ang bulan automatic ugma magpuasa na ta. Paminaw lang mo unya. Sa radyo kayo sa bombo radyo. Mga alas 8:30 sa gabi hangtod alas 10. Paminaw kamo. Kay moabot ang desisyon niya. Dili na ta magproblema unta. Kay kasagaran mali. Kanang ginaihap nila ang bulan. Mauna ang pinakadakong problema ginaihap. Sa Islam, gisugo ang pag-ihap. Gisugo ang pag-ihap. Pero pag abot sa bulan sa Ramadan, wala kita gisugo sa pag-ihap. Ang gingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang ayasa, katong gibasa kaganiya sa kari. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ang word nga gigamit shahida. Mama na shahida. Witness. Nabay witness nga ihapon lang? Witness bimana makit-an sa imong mata. Si kinsa man sa inyo ang nakit-an ang first hilal. First nga kasilat magpuasa siya. Witness shahida. Sa hadith, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Fa in ghumma alaykum fa akmilu iddat asy-sya'ban 30 yawman. Wa fi riwayah fa in ghumma alaykum faqduru lahu aw faqdiru lahu. Sa hadith, pagpuasa mo kung makit-an ninyo ang bulan sa Ramadan, o pagsambayang mo og Eid kung makit-an ninyo ang bulan sa Shawwal. Ang gigamit na word ru'ya, makit-an sa mata, dili giihap. Muna ginaingon ako sila, ang bulan dili mulakaw, ang bulan dili na siya mudagan, steady na sayahang gikabutngan karon. Nganong kinahanglan pa man ihapon? Fine gumma alaykum, kung matabunan sa inyo magabunan sa inyo kay grabe ang ulan, wala ninyo makiti ang bulan, kumpletuhan ninyo ang bulan sa Sha'ban og 30 dias. So ambot pasabot. Ang ato ang kalendaryo 29 lang og 30. Walay 28, walay 31. Magsugod unya kay ika-29 sa Sha'ban unyang gabi. Kung dili makit-an, kumpletuhon nato ang Sha'ban kutob ugma 30. So automatic pagka Huwebes puasa na ta. Dili na ta kinahanglan mo tan-aw pa sa bulan. Kay 29 og 30 raman ta. Ang uban ginaihap nila. Dili. Wala ta nagsubay sa ihap. Ang atong ginasubay ang dalil. Ang dalil ang atong ginasubay, Quran ug Sunnah. Dili ni pabraytay. Kung dili, ang atong ginasunod diri ang Quran ug ang Sunnah. Nakainumdum ba mo atong hadith sa Rasul, katong kang Ali bin Abi Talib, katong pag-abot sa Mashul Khuffain, katong pahid sa medyas, kana mag-abdas ka, instead na hugasan nimo ang imong tiil, kung nagmedyas ka, pahid lang kasi imong medyas. Kung sa may gingon ni Ali bin Abi Talib,
Law kana ad-din bil aql, lakana awla al-mas asfaluha o asfalur rijil. Kung ang agama Islam lang daw, kung ang subayon sa agama Islam ang atong utok, dili ang dalil, dapat ang pahiran sa ato ang tiil, dili ang sa ibabaw. Ang sa ubos sa ato ang midyas, kay mo man ginalakaw nako, ay ginalakaw nato. Nganong sa ibabaw man tamo pahid? Ngano man? Walay igong eksplanasyon, kay ngano man? Hadith man ang atong gisubay. Susundo na itong hadith. So mo ni, sa una pa na panahon hantod karon, mo ni ito ang problema. Dili ta magkauyon sa pagsugod sa pagpuasa ug pagtapos sa puasa. Kung ang Islam nagaengganyo sa tuwa nga magkahiusa ta. Dili lang sa usa ka aspeto, kundi sa tanan. Magkahiusa ang tanan. Pati pagsugod sa Ramadan o pagtapos sa Ramadan, magkahiusa ta. O pagsambayan po nato Eidul Adha. May uban mag-una karon, may ugma pagkaugma na pod, nay worst ugma na pod. Nakahinomdom ko tulo ka Eid, ang tulo ka adlaw ang Eid. Nay nagsugod karon, nay nag-Eid karon, naay ugma, naay karon, naay ugma. Mao nay problema. Nay maguna og duha ka adlaw, nay maguna isa ka adlaw. Kay di daw sila mosunod sa mga desisyon sa ulama. Mao na ang nakapait sa tuwa karon. Kung ikaw karon nga tao, naga-encourage ka, naga-engganyo ka sa mga tao, nga dili maminaw sa mga ulama, sige sa pamanang atong sundon. Sige daw be, tudloy daw ko ninyo. Kung naga-engganyo sila, naga-encourage sila sa katawan nga, dili na ta mosunod sa ulama, dili ta maminaw sa ilaha. Ang pangutana, kinsa pa may sundon nato? Kinsa may paminaw nato? Nga walay laing nakaibaw pag-abot sa pang-aga mga aspeto, ang atong mga ulama lang. So dapat maminaw ta sa ilaha. Kung mamali man sila ang musagubang sa tuang mali, sa tuang dusa. Pero kung mamali ka, unya nang inganyo ka, walay sala si alim si ustad. Ikaw ang musagubang sa sala sa mga juhal. Ikaw ang musagubang sa sala sa tanang ignorante na mga tao. Kaya ikaw man ang nang inganyo, ikaw ang nang encourage sa ilaha. So muna, mga igal na mga igsoon, ang usa nato ka mga problema sa bulan sa Ramadan, dili unta nato na buhaton siya pag-abot sa bulan sa Ramadan. Bulan sa Ramadan, tingbasa sa Quran. Di ba, ato na naiskutan kaganiya na si Imam Ash-Shafi'i, twice niya mahuman ang Quran, sunod sa isa ka adlaw. Ang uban, nagadikir. Ang uban, nagadua. Sikreto. 1 month. Sunod sa isa ka bulan, mga igal na mga igsoon, pahimuslim ninyo ang bulan sa Ramadan sa dhikr ug sa dua. Dhikr ug dua. Ang dua. Ayaw ninyo kalimti. Yaqulun Nabi Muhammad sallallahu thalath da'awat mustajabat. Tulo ka klase nga dua pagatubagon dayon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lain nga riwaya upat, da'watul madlum, da'watul musafir, da'watul sa'im, wa da'watul walid li waladihi. Mao katong upat ka dua. Nga tubagon dayon sa Allah. Una, dua sa tao nga nalupig. Parifuna nalupig na dhul, ya malalim, kalimbungan. Ang duaan nga tao, automatic tubagon dayon sa Allah. Dua sa tao nga traveler. Mo-travel ka padung Sambuanga, padung Cotabato, pahimos din na siya pagdua. Tubagon ka na sa Allah ang imong dua. Ikatulo, dua sa tao nga nagpuasa. Pahimusli ang bulan sa Ramadan, 29 or 30 days. Pagdua. Ayaw sige og chismis, ayaw sige og katulog, pagdua, pagzikir. Ang ikaupat, dua sa ginikanan sa iyahang anak. Kung naay mangutana unya, ustad, usahan man ako pagbadlong sa akong anak, grabe man ka maldito, di naman muli. Ayaw kabalaka. Dua ang katapat. Idua sa Allah. Sambayang din dua, labi na kining bulan sa Ramadan. Bulan sa Ramadan, mo nang ibalik na to, best tarbiyan ni sa tong kaugalingon. Madrasa kini ang bulan sa Ramadan. Dakong madrasa ni, dakong ispilahan ning bulan sa Ramadan.
Pagsakripisyo mo. Pagsakripisyo. Kay kining pagsakripisyo nato sa bulan sa Ramadan, dako tag makuha reward sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walay lain maghatag og reward bala sa tuwa kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dili ako, dili inyong ginikanan, dili inyo ang imam, kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Pahimuslan nato ning bulan sa Ramadan. Di kaya i-practice nato ang tanan. Ang tanang pagtulunan buhaton nato, ilabi na ang pagtawba wal istighfar. Pagpangayog kapasayloan o paghinulsol sa tuang mga sala. Kay basig unya, maagtanta og kamatayon sa tuang basig dili lang kutob ang atong edad sa bulan sa Ramadan, at least nakabuhat kag kaayuhan, nakabalo ra bata nga ting-abli sa portahan sa surga. According sa mga ulama, isa sa mga sign nga maayo ang iyang kamatay, namatay siya sa bulan sa Ramadan. Kung mu'min ka. Mu'min ka. Pero kung dautan ka nga tao, nya namatay ka sa bulan sa Ramadan, sign daw kadto nga giparusahan siya, gisilutan siya nga naman. Wala na siya hatagi og chance Allah nga magtawbat pa, wa iyadu billah. So mga kadto mga igala, mga igsoon, so ning abot naman ang atong oras. So inaunta ako nga nakakuha kamo, nakakutlo kamo pagtulunan, ha? Unta kung naamoy nadunggan nga maayo sa Allah subhanahu wa ta'ala kadto, nya kung naamoy nadunggan sa kuha nga mali or unsa pa ba diha, ako akatuog sa syaitan, ako katong pangayon og pasaylo. So diri lang sa kutob unya magpasalamat ko sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaduha, kang engineer nga nagkuanani diri, kauban na ang kamo nga naa diri karon, inatunta kung unsa inyo nadunggan diri, inyo ha kining ma-share sa inyong isig katawo nga Muslim gyapon. Ha? So aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum sal muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.